RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa rin yan kaagi karon mo kining sa kalalaki nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Ang atong matatampo nagdas nga Anthony. Besh, hapit na kitang mo graduate. Yes, Besh! Excited ako mag-college. Asa ba na mag-college, Besh? Kanang same lang taog school, uy. Ay, Besh, mas maayo na magbugbuog sa tapanagsabi. Di ko makakiragkikini mo, kay magtuong uyab ta. Sige, tag-kapyut na ako. Ay, noon na. Aron kayo magbinuangin mo, Besh? Uy, di ko kauyaban ang style mo day sa ay. Elementary pa ta, kita na nagatubang. Wa ka pulis ako now. Ay, wa gyud, Besh, no? And never gi ko mapulaan mo. Awayon na lang takahati ka, no? Aron di na kaganahan mo, doon ako. Oy, di sana mahitabo, Besh. Kay ba kung love ko nimo, no? Maong dili ka makaako og pangaway nako. Kasamok, nagyudi mo di sa ay. I love you, Besh! Uy, by the way, Besh, nahanya ko ipaila-ila nimo. Huh? Kiki? Kinsa sa di ay? Kiki na no? Syopo, ha? Basta. Yes, kaayo, no? Ay, kanaan ko, ana. Oh, Anthony, wa pa malagi ka mulakaw. Wa kay klase karon. Papasad, oy, gibundak kini akong pangang Anthony, oy. Kay Anthony gilibitay pa nga ni mo na. Ay, kana pa, may pag-knock na lang yung itawag na ko pa, oy. Ay, lago ng Anthony, kay murag laki, ra kayo paminaw na, oy. Murag bungoton, kay ko paminaw na. Basta na ka. Hmm. Ang atong sabot, ha? Dawat na ko nga ingon anak ka. Oh. Pero dili lang gud ko gusto nga magbinabay kag biste. Yes pa. Besh! Ay, naana si Disa pa. Adto na ko, ha? As usual, si Disa ragyapon ang imong kauban. Sige, amping na ka. May lain pa? Bye pa. Nay. Hi, be. Besh! Oy. Ila-ila mo, si Louie. Ayab na ako. Uy. Uyab ni mo, Besh? Oh, Besh, siya akong ipasabot nimo nga ipaila-ila na ko nimo. Hi, Louie. Ay, wala, kagwapo niya. Pero nga naman ko, maglain ako gipati, sabot ko naunsa ko. Ikaw si Anthony ang best friend ni Lisa, di ba? Pero, marang buotan ng tawan na, nakalitan lang tingali ko nga, nanay uyab si Disa. Hoy, Besh, ganito rin sige tabi si Louie. Huwag kini mo tagda. Sira kang panutok niya. Ay, Hoy, Besh, wa baya tayo unay, ha? usa? Amiw. Tana, oy, kay maliit na ta. Besh, sweet kay si Louie ay. Nausam ko, Gwapo man to si Louie, pero, abi, type na ako siya nga lalaki, pero mura magkiribug at akong buot niya, Huwag ko kasabot sa kong kaukalina. Besh, awa, Besh. Sa first ko na mo ang mansari, gusto niya nga mag-movie house me. Ha? Mansari? Mansari lang? Movie house dayon? Uy, ay kumpiyansya bisa. Basig, may laing giapas na siya diya ni mo. Tugod sa man ko na, Besh. Ikaw ba? Kahukaw ni mo ko na huna, uy. Uy, tinood bitaw. Masalig sa gidayan na siya, nga bago pa mong kaila anak niya. Nga, diin to niyo mo nakaila na siya? Ha? Diri ra gawa sa eskwelahan? Kay naa siya gipangutanan nimo? Unya nakigila-ila dayon ka? Unya nangayo dayon number? Unya pila edad anak niya, oy? Diba 3 years ang gap ninyo? Ay, maro man na bisyo, oy. Ay, kumpiyansa gyud bisya. Ayaw kumpiyansa anak niya. Lisod na! Musayig dayon og tao karon. Unya, unsa man ni nako? Balikaran ako? Ang naman og mo ingong ko nga dili ko musugot nga mag-movie house me. Kay wa ko'y salig niya. Hello? Kung gusto gyud kang makikita na niya, pues, mukuyog ko. Unsa?
muuban man ka, besh. Aron kung doon na siya daw tang tuyo ni mo, di niya mahimo kay na ako. O, di ba? Besh, nakasabot ko nga protective na kanako. Pero, dili sad pwede, uy, nga naa ka pirmi kung asa mi. O, ikaw good besh. Bahala ka, oy. Basta kay wag ko'y sali ka na imo uyab. Hoy! Hoy, besh, asa ka, oy! Hoy! Pahala ka di saha ka. Gahi kay kag uda. May pagmuuli, oy. Uy, nak, ay sa'yo lagi kang nauli. Ay, wala na may nanood ng mga teachers ma. Kay padong na magud graduation, God. Ay, ikaw rang usa ang diuli. Ay si Desa di ay nak. Milagro ka nagbuwag mo. Na, ambot lang na anak niya ma, oy. Gisapot ko. Ha? Ang gano man? Na naman siya uyab ron, ma. Kung ang makalagot, dali kay misalig sa iyong uyab, oy. Ambot bitaw anak niya ma, oy. Wag ko makasabot anak niya. Pero, bugat kaya akong buot sa iyong uyab, ma. Huh? Gwapo man siya, pero, ambot, oy. Anthony. Ha? Ganun katawa man ka, ma, oy. Naktugan sa tinuod. Sa tinuod ba? Noon sa man, ma, ha? Ha, oy, ma. Wa ko makagusto ni Louie, ha? Nga uyab ni Desa. Basig mo na nasi mong nahuna, ha? Ha? Dili, nak. Dili na mo yung akong gihuna-huna. Ay, ha? Kayo sa manay na, ma? Nak, wa ka mangigi ni Desa og sa iyang uyab. Ay, of course, mother. Naagyon na pangigi gamay. Siyempre. BFF ko na ako na si Disa. Elementary pagod mi anak niyo. Ang buot na kong ipasabot nga nahibasin pag nagselos ka, nak. Kay nagkagusto kang Desa. Ha? Usa? Ay, mother. Gikulbaan, magkukalit. Uy. Anthony, anak. Ha? Tagaan pagyudlagi ko. Laki gidlagi ka, nak. Uy, mother, uy. Elementary pa ba ako, mother, ha? Kay bawa nagig ka nga bayot ko. Kuan? Kining, musuod na ko sa akong kwarto, mother. Ay, di ka na, ay. Ay. Hello, uy. Kalain ba sa akong gibati, uy. Paspas kay nga akong heartbeat, oh. Murag ikog naigo sa gisultin mama da. Ay, murag di man yung maayo, oy. Da, di ko pwede makagusto ni Disa, oy. Ako siyang best friend. Wala, oy. Ay! Wala. Naku, yawan mo ko niya nanawag, oy. Kinsa mo nanawag, ha? Bahala na, oy. Di na ako siya tubagon, oy. Ay, maay kayo pa si Disa. Sigurado gi ko nga inig-abot itong bayhana. Muisgo to about sa graduation ball. Imo na sa kunyang escort. Kamta yun ang Paris permi. Maunti ko musugot nga di kami ang mag-Paris. Ay, naman yun. Ay, Besh! Hi! Ay, exact date kung kano sa atong graduation ball. Oo, Besh. Ay, excited ako. Isang besh, kinsay Paris ni mo? Ha? Kinsay Paris ni mo? Kaya syempre ako, si Louie, gud akong Paris. Day Chris! Nakay Paris para graduation ball? Wa pa! Ganahan ko Paris ta? Ay, perfect! Sure, oy! Okay na, Besh. Nala ko'y Paris, Okay, besh. Magawa na balik ha. Atuon ako sa mag-get si Louie. Sige, go ahead. Sige. Nag-chip pakin ako. Ay, asa naman si Grace? Ay, pamagin maabot. Hala. Hala, uy, nagpadong naman sila si Disa. Yan, nagit sila ay. Naong biyaning Louie ay. Makasakpot. Besh! Besh! Oh. Wow! Wala, kagwapo ni mo, besh, oy. Wa pa si Chris? Da, pa, oy. Ako lagi di tumutunga, oy. Di na ba pwede pasudlon if waay partner? Pero, pwede bang tulo, di ba? Oh? Ang importante nga dili mag-inusara. Yes, Besh. Dali, kuya nalang tagtulo, besh. Tana!
Ang importante ko nga di mag-inusara. Pero karon, inusara ko. Kinaka ang duha ay si Disa na nayaw. Di pa. Hala? Asam na padung kamot ni Louie? Oy, ikabastos ay. Ulang ko ganip eh. Bish, dali agot. Dali sa... Uy, ay kung guro ya, bish. Uy, buhi, ikaw ba? Ha? Kana? Gibuyan tadi ka? Okay ka na? Ha? Nausa man ka, ha? Ikaw may naunsa? Huwag ka kabantay sa kamot ni Louie? Kung naasa na pa doon? Ha? May problema? Ha? Ah! Ta! Ha? Ha? Lo? Nakasumpag ko. Louie! Ay! Ang sa nausa man ka? Lain mo apas anong tawanan ni mo bisyo. Ay! Bastos na siya! Nakita gina ako! Mambuhagi na bisya! Buhagi gina! Tagaan pa yun lagi ko. Nakabantay lagi ko ni mo. Usa? Namurag wa kay gusto ni Louie para nako. Unya karon pabuwagon mi nimo. Ah! So, di na ko sa nilon Anthony? May gusto ka ni Louie, no? Usa? May pa ako nakagusto ka niya. Ug maong pirmi yung kamo kontra niya kay masakitan ka kung mag-uban mi. Unya, dili man kita iya niya. Hoy! Wa ko makagustuhan ng Louie ha? Gagway ana? Hoy, Disa, nakaila ka na ako. Di ko muna yung amiga, oy. Labaw na ni mo nga best friend ako. Unya, nausa lagi ka. Nganong di ko magkaana. Kaya ikaw may ako nagustuhan. Usa? Sorry, Bish. Sa una nga, kita mo ipirmi mag-uban. Nagtuog yung ko nga, love as a friend ang akong kibati di para ni mo. Pero, na-realize na ako nga lahi na. Mo siya akong naibudngan pag-una. Nga nung ako ma-attract ni Louie. Nagtuog ko nga, nangigilan ko kay BFFT ka. Pero dili, lahi akong gibati ron. Nagkadugay, nagkagrabe ang akong feelings ni mo. Sorry, Bish. Di ko ganahan nga ni. Awkward kay ni. At least nakasulti ko ni mo, Bish. Mas maipagmulikay na lang ko ni mo. Mas better if magpalayo na sa ko ni mo. Sorry. Tungod sa nitabo, sa lain kong eskwelahan nag-college, kanang layo ni Desa. Pero sa tinuod lang, gimingaw gyud kay ko niya. Gimingaw ko sa akong best friend o kining awit nga akong request para ni Desa. Di nila lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ninyong akong tampo. More power sa RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko ninyo sa pangan nga Jinky, hingkod ang pangidaron, dalaga, taga Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gibati atol ining pagkuyanap aning virus nga gitawag og COVID-19. Aron ihisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kapuya na ba ni makita nako sa FB oy. Halos pulos balita bahin aning COVID-19. Hadlok naman hinoon sa ko nga mo trabaho. Sama karon o. Unsa nang orasa. Kadlaw naman gani di ay. Napandi ko makatug, magsige ko na una sa mga panghitabo sa akong palibot. Ay, Ginoo. Pagkatulga na taon ko. Kay duty pa ko ugma. Jinky, mo trabaho ka. Pagmata na oy. Oh, ma, trabaho ko. Ay, kalami. Nabayang dili i-duty, uy. Oy, Jinky, nagmata ka na. Oh, lagi ma, nagmata na ko. Mugawas na ko ron. Dire na. Kaya nakaluto na ko sa imong pamahaw. Naminaw ko og balita ganina sayo sa buntag. Kuyaw naman di kaayo ang Cebu City ron. May mga barangay na gani nga gi-lockdown. Nanira na ang ubang mga tindahan. Wa na mga trabaho. Unya, unsa man mo? Mo trabaho gyapon mo? Da, butan na nga mong kumpanya ma, uy. Hagbay na bayang way trabaho ang uban. Pero kami, sige lang gihapog trabaho. Unya na tingali na sila mo paundang na magtrabaho. Kung nanay ma-COVID na mo. Uy, simba ko kadiha, uy. Kuyaw ra ba kaayo ning virusa kay makamatay man gyud. Oh, makamping lang gyud mi ma. Bisag unsaon pa nimo og amping, ang virus dili makita.
ug lisod ng inyong kahimtang uy Jinky. Kaysa inyong kompanya, lain-lain mo og lugar gikan. Unya mag-abot mo sa usa ka lugar. Ug way siguro nga usa na sa imong mga kauban may virus ng da. Nasimbak ko lang kaha maoy. Pero mao lagi. Usahay di ko makatug magabi nga maghuna-huna. Basin usa na lang na ni anang mga adlaw ba sa sige na kong duty, matapta na kong virus. O nahimo na kong career sa virus din sa tumbay. Uy, simbak ko in town, Jinky. Mga tiguang na taon ming papa mo. Ang mga senyor ba ko no, maoy kuyaw nga matakdan anang virusa. Ilabi na ang may mga sakit daan o luya ang resistensya. Kay di gyud makasugakod kung matapta na anang virusa. Ay, simbak ko taon maoy. Simbak ko in town. Palayo lang in town. Palayo. Simbak ko lang yun taon. Palayo. Bugat ba sa akong buot nga mo trabaho eh. Kapig suluban ng mask, naglisod na ginawa. Oops! Bawal tangtangon ng face mask. Bawal sa dool na ko social distancing ha, please. Distansya na gani ko nimo 1 meter. Make it 2 meters. Kinaw ni mo ay virus na ng tanawon. Gay, kaharsa nimo komedya eh. Gidool ganiti ka kay aron may kaistorya ka. Kay sige ra makagpanampiling din Ay, unsa man ang atong kompanya, uy. Dili gyud sila muundag pa trabaho na to. Kay mo file na lang ko og leave ani, uy. Unsa? Mo leave na lang ko. Kay di ko makahilo na ining ako una nga sige tag duty. Basi kadugay na kong duty, mataptan ako aning COVID. Wala, gihilangtan na ba kuno si Jocelyn? Ha? Hala ka. Nagdunga na ba may kaon gahapon? Hala, mao day nga wa siya mo duty ron. Di nagid ko. Mo file na di ko leave in eh. Dili na ko mo trabaho. Lain mo nang akong gibati sa akong lawas. Mura man kong kahilantanon. Sakit ang akong mga joints. Medyo sakit ang akong tutunlan. Jinky, mo trabaho ka karon na. Maayaw sa mo pa dool na ako, ma. Basig may COVID ko. Unsa? Naparanoid gyud kong naghuna-huna sa virus nga gitawag og COVID-19. Ilabi na kay pila sa akong mga kauban nga kipanghilantan na. Og misunod ra ba gyud ko? Mauwa na ko mo duty. Og na-prison lang ko sa akong kwarto sa kahadlok nga may COVID na ko og makapanakod pa unya ko nilang mama. Unya? Jinky, mangaon na. Ma, una na lang mo kaon. Unya na kumukaon kung mahuman na mo. Ay, naunsa magyudi ay ka. Basta ayaw lang ko nyo padungan na og kaon ha. Ayaw kong kanduga diri. Okay na lagi ko diri sa akong kwarto. Ayaw lang gid mapagduol na ako, ma. Unsa? Ayaw mo panultis sa itong mga silingan ha. Gigilantan ko, ma ha. Kana, kabasig ipapick up ko sa atong barangay. Nga ibutang ko sa isolation. Di ko ganahan, ma. Kung na-COVID man ko, anilang ko mag-isolate sa akong kwarto. Ha? Hindi ko matog ospital, ma, uy. Na-COVID man gani ng way mga sintomas. Ako pa kaha nga, magipamati ko sa akong lawas. Sintomas ginis COVID dire. Ayaw gi mapagsaba, ma. Nga gilantan ko. Jinky. Pandami na lang dahil ko no, para tuob, mabe. Kay magtuob ko ako. Unsa? Nahala, sige. Mauman ka, ha? Ay, kinahanglan way mahibaw nga gilantan. Kay mahadlo ko nga ibutang sa isolation o dadon sa ospital. Unya, isagol sa mga grabe na kaayang na COVID. Ginoo ko. Dili lang unta COVID ng akong gibati. Papan, kasakit sa akong kalawasan. Dili man mapatuo sa pain reliever nga akong gitumad. Ako nang dublihon ang dosage. Basta na lang matibhangan ng akong gibati. Unya, magtuob ko. May nangaayaw man kuno anong nagtuob. Basta na lang, uy, maulian ko kung magtuob ko. Plus, pagid ang mga tambal ang akong gitumad. Unya, magampo ko. Naunta, makasurvive na lang ko ani kung unsa man gid ning sakit. Oh, nigawas ka naman lagi sa imong kwarto. Okay na nga akong pamati, ma. Pero di lang gihapon ta mo kumpiyansa, ha? Kaya pasig, makapanakod pa ko. Kay gi-COVID gidi ay ka. Di ko sure, ma.
Pero sa mga nabasa nako bahin sa mga sintomas sa sakit nga COVID, halos naanan ako ang tanan. Mao nga nagduda ko nga COVID tug akong gibati ma. Nganong dili ka naman lang magpa-swab test. Aron sa pagsiguro ba? Og aron pod mahiluna nang huna-huna di mo. Swab test? Di ko ana ma oy. Na, mapositive pa hinuon ko. Nya ibutang ko ka isolation. Diet na. Hello Roy. Uy, babay. Kumusta naman ka human malakdawn? Ibingaw na ko sa trabaho na to, girl. Basi ko no balik na ta sa trabaho kung majisikyo na ta. Pero kinahanglan ko no ta nga magpa-rapid test. Kay pasubmiton tag medical report sa atong kumpanya nga negative ta sa COVID. Unsa? Mao kini akong problema. Kay mahadlok lagi ko anong magpa-swab test o magpa-rapid test. Kay dili man gud ka accurate ang result ana. Og ilabi nako nga nag-agi ko gibati nga mura ko gi-COVID. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Niagi ko nga may gipamati sama og sintomas sa COVID-19. Gihilantan ko og nagsakit ang akong tutunlan. Og grabe nga panakit sa akong kalawasan. COVID ka to? O stress lang ko nga sige ko na unaan ng COVID. Ikaduhang pangutana, kung COVID man to, makapanakod pa ba ko bisan og naayon ako karon? Kay may mga kauban ra ba kong senior sa bahay? O sa may angan akong buhaton, nga mahadlok man ko nga magpa-rapid test o swab test? Ikatulong pangutana, ang among kompanya na kinahanglan og result namo sa rapid test o swab test pagpantuod lang nga negative mi og COVID. Mandatory ba kini sa panarbaho? Nga dili man sab kaha accurate na mga result sa rapid test? May mga kauban sa baya ko nga mas una pang gipanghilantan nako. Ikaw pa to katapusang pangutana. Gitago nako ang akong gibati dihang gilantan ko. Kay mahadlok lagi ko nga pick-upon unya ibutang sa mga isolation center. May tulubagon ba ko sa gobyerno ana? Bisan og naayon ako. Unsa may ako sa laod? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jinky. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong makalibo o gumunhap sa kinabuhi. Muhatlag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional o problema sa mga ginadiling drugas. Due to social distancing again, nagdistansya lang sa kami kayo sa akong partner nga si Atty. Eileen Bathan nga mo imuhatag og tambag og solusyon sa inyong mga legal mga problema. I miss you partner, no? Hopefully wala na COVID para uban na sa dungan magkadungan na sa tag. So kasi pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kaninyo ipadala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or sa atong buhatan diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Mayong pagpaminaw diha ni Manong Pulas Hermida o ni Lane Tantiado diha sa Kantauan City of Naga, Cebu, no? The same is true to Ising Paluma and Engineer Lito Palugod, Dr. Edmond Villa diha sa Sugod, Southern Leyte. Sige ra matong tawag na ko si Dr. Villano, minaw gyud ko na siya. So ang atong pagtulunan karong adlaw nga makuha mao kini nga stop making yourself so easily available for people who don't either prioritize you. Mao yun. Ano nga tao nga expose ka ng mga tao nga manginahanglan ka di gyud katagdon, no? Daghang kay mga tao sa kalibutan nga medyo nice kay imong feeling kay mo hatag basag priority sa imo pagtagad sa imo. So ayo nang anang dalion lang ka ng mga tao nga muduo lang nimo panginahanglan ug ikaw manginahanglan di gyud pakita. Tumawa na atong makutlo nga pagtulunan ko ng adlaw. Gikan sa Chongwa Hospital Pediatric Alumni Association, if you use cloth mask kanang atong face mask, be sure nga 2 or more layers of washable, breathable fabric. Kanang tila ba, ha? Ayaw anang dili kaninoon makaginawa, no? Binatong mga bata o katong mga naay mga asthma o mga respiratory problem. Okay? So, ang atong magtatampo ka ng adlaw si Jinky.
30 years old, wala niya gi butang ang iyang address. Punto medikal. Suma sa nabati na to ginina sa drama, usa ka empleyado na paranoid sa paghunahuna ang anang COVID, ilabi na nga gipanghilantan na ang iyang mga kauban, tuod man usasab siya sa gihilantan. Nagsakit ang tutunlan o kalawasan. Apan iyang gitago ang iyang gibati kay nahadlok nga pick upon o ibutang sa isolation center. Sa ilang balay lang siya nag-isolate o nagpakaayo o siya lay nagtambal-tambal sa iyang kaugalingon. Naayo siya apan ang iyang problema kay kinahanglan siyang ipa-rapid test o swab test sa dili pa mubalik sa trabaho. Nga dili gyud siya ganahan nga magpa-rapid test o magpa-swab test. Maunay nabati na to ganina sa drama nga gipadala ni Jinky, no? Maunay kasagaran mahitabo gyud sa mga tao nga naay mga signs and symptoms sa rapid unya mahadlok or maulaw o unsa na may rason nga dili magpa-testing. Maunay pinakarason nga nung nagkadaghan ng atong mga kaso karon sa COVID-19. So unang pangutana, niagi ko nga may gipamati sama sa sintomas sa COVID-19. Gilantan ko og nagsakit ang akong tutunlan og grabe na panakit sa kalawasan. COVID kaha to o stress lang ko? Sige, unahuna aning COVID-19. Jinky, dili to stress because nakahilanat gud ka, no? Kana may stress ka wa makahilanat, anxiety, anxious ka wa makahilanat. So dili to stress lang, pwede kag na-stress pero ngano nga hilantan man ka. So ang pinakamasakto yung nga inunta buhaton unta ato nimo nga magpa swab test ka or magpa PCR, no? Kay posible ito nga COVID or any viral infection na dili COVID pero the fact nga nahilantan ka meaning na infection going on. So kining swab test or PCR, blood test man ni for rapid antibody testing for COVID, no? So swab test, no? So kanang ang swab test swab na sa ipahid or kuskuson. Dakining PCR antibody sa imong dugo, no? So mao na nga mas maayo gud og magpa testing ka, no? Para wa ang imong pagduda-duda. Sa ikaduhang pangutana, kung COVID man to, makapanakod pa ba ko bisan og naayo nako karon? Kay may mga kauban ra ba kong mga senior sa balay unsa may akong buhaton nga mahadlok man kong magpa-rapid o swab test. Pastilan ka, Jinky, no? Kamaayo ni mo kurut-kuruton diha, no? Naara ba kay mga senior nga kauban nga sa balay? Pagkaluoya sa mga kauban mo sa simbako lang og rapid to na mahurot na gaya. Dili lang ang mga senior ni mong membro sa pamilya kundi lang tanan ni mga membro sa pamilya sa inyong panimalay. Mahurot, no? Love magkani mo ng imong mga parente diha, imong mga kuan sa pamilya. Nya, sao man nag-love na nimo nga nanga-COVID na ng tanan, tol kay wa ka magpa-testing. Akong balikon, dili lang to stress, ha? Kay nga nung mayroon kag stress lang kahato nga, nago kay hilanat. Mabitaw ng musod tag establishmento, mga mall, mga butika, kung anong dayo itong agtang o anong thermal gun, to determine kung hilanat ba ka o dili ba, no? Ang normal body temperature is 36.5 to 37.5. Beyond that, febrile na ka. So, dili tayo outright maingon nga COVID na. Pero the fact nga gilantan ka, mo na pasabot nga naay infection going on sa imong lawas. So, magpa-swab test yung ka o magpa-PCR test, no? Ayaw ka hadlok kay dili baya ka matay ana, no? Matay ka og simbakog na rapid na ka. Or matay or takdan ang mga mahal ni mos kinabuhi sa COVID. Ikatulong pangutana, ang among kumpanya nagkinahanglan og result namo sa rapid test o swab test. Pag matuod nga negatibo mi og COVID, mandatory ba ni sa
manarbaho, nga di man sa ka-accurate ng mga result sa rapid test, may mga kauban sa baya ko nga mas una pang gipanghilangtan nako. Ayaw kahadlok pa rapid swab test. Kay kada kompanya naagyo na gitawag nato og house rule, ha? Ayaw ay mandatory ba ni or accurate? Kaysa may nagsultian ng accurate o dili accurate, depende sa time nga you were infected with COVID, no? Safety of all. Don't be selfish, no? Di ka ikaw la. Tinanglan nga imong punahon-naon ang seguridad sa imong mga kauban. And the third, you are better than you think that you are better than a medical personnel, maayo pa ka sa nurses o mga doctors. Ayaw pag kanang dinao, no? Nga ikaw ray gunahon na sa mga kugilingon. Kada kompanya akong balikon na nagitawag og house rule. We must abide by and follow unsa may house rule sa kumpanya nga atong gitrabahoan. Kaya ang manager diha nagunahon na baya po sa seguridad sa mga dili lang ikaw ang gunahon na kundi seguridad sa tanan nga mga empleyado ug mga staff nga naa diha sa mao nga kumpanya. So magpa-rapid swab test ka o magpa-PCR, no? PCR test, na? So ikaupat nga pangutana, katapusan nga pangutana, gitago ko ang akong gibati dihang gihilantan ko kay mahadlok lagi ko pick upon o gibutang ko sa isolation center. May tulubagon ba ko sa gobyerno ani bisan nga naayo nako unsa may akong salaod? Naagyo kay Tobago no, nakisa man sina imingon naayo na ka, ikaw ra, no? Nga dili man ka doktor, no? So ayaw pag dinao or selfish, no? Akong balikon. If COVID, you don't know pila ka tao natakdan nimo. Ha? Kada usa baya nga positibo makatakod og 2.5 people. Hangtod bakaron wala gihapon mo makasabot anang gipangyaw-yaw sa Trimedia. Ako mga saba ko gamay nimo Jenky, ha? Ha? Kana nga sa Trimedia, radio, TV, newspaper, masigyaw-yaw nga you are not helping the healthcare provider. So masolve ni mga problema sa COVID. Tungod aning attitude ningon ani na imong gibuhat nga magtago-tago ka. Umingon ka naayo nako. So kinsa may niingon naayo na ka nga wa magigitestingan. Sa imong pagtuo lang naayo na ka. Pero sigurado kung naa pa na kay kumbalikon wa man ka moagi og laboratory workup. So hinaot ko nga makasabot ka, no? Don't be selfish. Akong balikon ayaw pag dinaw nga ikaw ra yung imo ra og lingon imong ginauna. Kun dili ang seguridad og kanang safety sa kanang uban nga kauban nimo sa pamilya o sa imong kompanya. Okay? So hinaot ko nga di ka sad masuko na ko Jenky nga mga sabak ko gamay nimo. Kay kami mga healthcare providers uban pang mga tao naningkamot gyud nga hopefully mawa na nga itong problema sa COVID pero mobalik na tag enjoy sa atong usual enjoyment in life. Dili kay naarata pa misbay, no? Oh, wala ako mga membro da sa Sugod Bay Tennis Club. Oh, di na mo malingaw na ko, duwa mong tennis na ko kay di na ko kaigos bula, ano ko practice, no? So, hinaot nga okay ra mo diha. Pwede naman tinglipong tennis o but lang kung pwede ba social distancing sa tennis, no? So mao lang na. So hinaot nga adunan sa kamoy nakutlo nga mga pagtulunan karong adlaw. Sa makausapa ako si Dr. Rene Obra. Daghang salamat sa inyong pagig-uban kanamo o kanako sa atong problema. Kini ang akong suliran. Dili mangluod kun dili dayon mahatagan pagtagad ang inyong mga sulat-suliran kay daghan kay magmadawat diri, no? Sa email, sa uban pang mga pamaagi. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio mo nationwide. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw og maayong adlaw.